So guys, prepare na yung bata dira oh. Ay, kamatay. So guys, for today's video is muadto tag Cagayan. Oy, wait sa. Truha gani, asa gani ka mo do? Cagayan. Guys, we are in the port. You see the main event is coming. Right there. Tara, itong main event. Oh my god. Bro! Hi po bro, hi. Hi, what's up? So, diretso na rin taglakaw dira mga guys. Kaya para dita maulay dira. So, sakay na migbasa na dito guys. De, wala taga video sa port. Kaya medyo na-busy ta dira. O, wa siya kabantay nga naka-video dita. Smile lang dira bro. Smile lang. Kay mubatsi na ta ni Ron. Light ticket bro. Sakto. Sakto. Ang tawag bro, i-shoulder sabi bro. Pila lang sukli si 1,000 bro. So guys, speechless siya dira kay siya mo nagbayad na mutanan no. Wala na gid na siya hapit, na gid na siya mahutdan. Ala, ate tulog at ticket pawira kay nimo. This is sukli sa 1,000. Naguban mo kung kagway kwarta. Wala tayo pamilitin dyan. Isipti na din lagi. Ito na ulit nun. Bro, unsay feeling nga wala na kay kwarta. Matay pa ni Utto. Ata mga on aron kaabot na no. Dala mong gutaw. Tama maka-over. At least pa man kay mga good hearted. Sa good hearted mo na upliti tanan. Libre na po paniud to ron. No. Kayo lang tagsabaw. Pakita ka doon sa sabaw. So guys, pagawas na ta dira smukas guys. So malabyan na to ng mga dagkong dump truck dira. So as you can see, going na. So dire guys, gawas na kitag mukas guys. So road to Cagayan na yun ni. So mo na gid guys. Moadto na gid tag Cagayan, makaadto na gid ta. So dire guys, gibiyaan na tanjire guys. Balin siya sa unahan kay base sa mukan guro na siya. So sagdahin na lang na. So dire guys, ka-video na lang os mirror dito skuan sa bus. So muna yung mga makita na mong nalabyan o niabot mi dito sa Gesano Iligan. Murag wala sa Balmon dira kay murag turatos mua. So padayon tagoy, so niabot mi dinha sa terminal sa Iligan. So murag mo stop by kami dira sa Iligan guys kay murag maniudto ta. Kay murag gutom naman gayo guys. Murag dugay-dugay po to among biyahe guys ba. So sinyas na mga mo guys nga muadto na lagi mukaon na ta. So smile pa ko dira. So dong Ayo, sir. ay kahadlok na unsa naman kahadlok naman nung ka-picture naman eh. So touchdown na Tagiligan guys. So naog sa Mediras bus kay musulod Miss Terminal. Kay mangita may gasa may pwede mo kaon dira kay medyo gutom na gani mga dagkong lawas nga akong kauban no. Labaw na punta daw lawas adyo gutom na gid. Tagaon. Ta, hey bago. So guys, suri-suroy sa Medira guys kay nangita may gasa may pwede mo kaon guys. So medyo galibog na gini mo nga mo guys. Ngita lang mi ani gasa may ganahan mo kaon og amuang na desisyonan dira guys nga tuta sa unahan guys. Kanang naim puti nga color dira kana guys. Kana nga kantin guys. So batsita dira. So unhanas tong migo. So mangita ta dira sudan guys. So dire taon na guys. Oy natay nilat-an dira. Tinulang isda din na guys. Kana may sinigang nga baboy guys. Muna gipili sa tong kauban guys kay muna yang bet nga sudan karon guys.
So aside from ana guys, adto sunahan ginangita unta og barato guys. So daghang butahe dire guys. So nangita unta og barato dira guys. So nya kay mahal man day kay guys. 40 ang kinabaratuhan. So go lang gyapon ta. So guys, we are at Iligan Bus Terminal. Og touchdown na tag Iligan Road. Banti na po tahuman nato. So manami kaon. Adto na tag Iligan sunod ani road. So chill out sa natong bus dira kay di na mo lakaw og wala ta kay sud pod plite beta. A few moments later. So guys, naana tag upol guys. So I know it's upol kay dira ko sa una nagtraining sa past nga gitrabahoan ako. So makita nato dira ang prawn house. Nindot dira kanaan guys. So medyo mahal-mahal lang pero swak kaayo pod. Di gyud ka magmahay. 2,000 years later. So guys, abot na gid tag Cagayan guys. So mao ni Bulwa Terminal guys. Dako-dako gini siya guys. Mo standby na ato ang gisakyang bus dira guys kay para kita pod makanaog na ta guys. So guys, ready na itong mga peoples dira guys oh. Amigo, plaster na kayo. Uy, tuwara ko isang amigo. Sightseeing sa dong. So munaog na mi guys. So naog na ta dira guys. Kauban akong mga kauban gyapon guys. Naog na ta guys kay murag abot na yun tag Bulwa guys. So direng dapita guys, murag naglibog mi gasa mi moage pero goods gyapon kay giunhan na ni Jerry guys. Isag di na taga dinhi, maswito na. Iba talaga basta taga Osamis guys. Gahi guys. Gahig dagway. So guys, laktod lang ta guys kay wata ka video sa upan guys kay dinalian mangod ni guys. So dira guys, kugon na siya nga area guys. Kugon magida mong adtuan guys. So mao na ni guys, nanagid mi sa kugon guys og still walking mi sa mong adtuan guys. 2,000 years later. So this video guys is katong ga-hike na mi padulong sa amuang hotel guys. Saan mo? Sir. Ito Ano lang sir, pangape. pila-pila, tagpila di ka? 100. Baratuhan ni mo, oy. Asa dyan, Vic? Tara oh. Likod. So guys, touchdown Cagayan or going na ta sa community. Sana? Tulugan na to ron. Motel. Motel, 150. So guys, hapit sa may dira palit og pan guys kay murag apikin na kay guys, may na lang na pambangil guys kay layo kay mong gihaykan guys, abi na mong duol ra. So layo siya guys, so naka-decide mi nga mo palit among amo og pan kay medyo gutom na yun gamay guys. Murag 7 PM na siya guys. Saan pag tirada? Tagpila? Uy. Tagpila? 100 na sir, pangape lang. Ang yan na niyo. A few moments later. So guys, dire guys, saka na mi sa 4th floor kay dito man na mo ang room guys. So medyo hanga kayo ang mga stairway guys pero kumbati gihapon. So guys, we are at the hotel na guys. Sa mo ang gistayan dire. Uy. Bro. So goods kay mga bata. Unsa? What's up vlog? What's up vlog daw? This is my guys. So abot na ta dire og so mo to. Tulong na ta ron. So that's the end. Natingala kung anong itawag sa kalit Ay salang naon sa day ka